nga nangita sa gingharian sa Dios. Apan ang mga bata na kinahanglan gayon ug tabang sa mga hamtong. Kung gusto nilang mapalambo ang ilang tagsa-tagsa ka mga gasa ug ang ilang moral, pamunahuna ug pisikal na mga gahom ug sa ingon makaabot sa tawhanon ug Kristohanong pagkahamtong. Busa maayo kita sa panalangin sa Dios aron atong ihalad ang atong kaugalingon sa Kristohanon nga pagmatuto nining mga bata ug aron sila modawat sa kabubuton sa giya sa kinabubuton sa giya nga ilang gikinahanglan. Ginoong Hesus, gidawat o gipanalanginan nimo ang mga bata. Ang atong tubag sa pangamuyo, paminawa, dunggag, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Panalipdi kami sa tanang peligro. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Bantayi ang among kinabuhi ug ang among pagmatuto. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Hinaot na kaming mutubo sa kaalam, edad ug grasya sa mga mata sa Dios ug sa among mga silingan. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Tabangi ang tanang mga kabataan karon. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nagapasalamat kami kanimo sa imong mga gasa kanamo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Panalangin ang among mga ginikanan, mga higala ug ang tanan nga mabination kanamo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginoong Jesucristo, gihigugma mo pag-ayo ang mga bata nga miingon ka, ang mudawat o bata nagadawat kanako. Paminawa ang among mga pag-ampo o uban sa imong walay pagkapakyas nga panalipod. Bantayan kini mga bata nga imong gipanalanginan sa grasya sa bunyag. Sa diha nga sila mitubo na sa pagkahamtong, itugot nga sila mosangyaw sa imong ngalan. Sa madasigong pagtuo, magmainiton diha sa gugma nga putli, ug mulahutay nga may sugon diha sa paglaom sa pagkapot sa imong gingharian. Din ikaw nagapuyo ug nagahari angtod sa kahangturan. Amen. Himuha nga kining tubig magpanginumdum sa among bunyag ngadto kang Kristo. Kinsa mitubos kanato pinagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Mga bata, mabalik na sa inyong hanging kuranan. Yung sa paglikod.